Hi bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga Trish. 22 na ako ang edad. Ug isa ko ka single mom. 6 years old na ako ang baby boy. Tsabihon ko pero lami gihapon. Bitaw. Sakto ra ako ang pagkatsabi. Single mother ko since pagawas na mo sa ospital sa kong baby, kaya ang maayong laki sumakabilang bahay na. Ug after nag 1 year old akong baby, nag-work na dayon ko as a waiter. Pero namakakos ako ang edad that time kay lagi 17 pa ko. Kinahanglan na kay kong magtrabaho kay maulaw na ko sa kong parents kay start sa pagpanganak nako. Sila mo ay mugasto. Apil sa birthday o bunyag sa kong baby kay sila tanan. Kay lagi wala ko'y trabaho. Gustong tas ako ang ginikanan nga eskwela ko while nagbantay sa kong anak. Grade 10 ako nga nakastop. So wala ako nakagraduate o grade 10 kay nagkiniat man. Sa motong wala ko ni eskwela balik. Kay lisod pod mo ang kahimtang. Unya ko ang magulang kay naapod sa college. Niingon na lang ko nilang mama na sa sunod na kong eskwela kay manarbaho sa kudaan. Niingon ra po na si mama nga ako ra kuno'y bahala. Basta ang bata didto ra sa balay og dili daw pabantayag lain. Ug niingon ra ko sa akong mama nga mangita kog pamaagi para makatrabaho ko. So motong akong gibuhat kay nang-apply ko sa mga restaurant nga dool sa mua. So luckily, na-hire na ko. Ug nagsugod na dayon ko trabaho. Everyday raman pod ko gauli. So okay ra pod, kay dool raman pod ako ang workplace. Ang ako ang life ato kay trabaho, dayon balay, dayon atiman sa bata. Mao jud na ako ang routine. Ug hantod sa nag-pandemic na to, na-close ako ang gitrabahuan. So nag-stay at home ra ko ato. Pero nagnegosyo ko ukay-ukay. Pa-live lang ba? Pero after mga pila ka bulan ana kay gisumahan ko. Sa motong nang-apply ko call center. Pero base lang sa balay. Nadawat rapod ko so diri na ang exciting part. Unya graveyard shift man ko so hardworking ang person na to nga time. Nako'y silingan nga ulitaw. Usa ka MIU. 25 na iyahang edad. Itago lang na to sa pangalan nga Al. Kini si Al kay dili kay mi close ani kay sungugan maning buinga ato mga bata pa mi. Sige lag panungog, sigig pangaway. Si Al di ay kay tall, dark, ug medyo handsome. Pag maka-uniform. Bitaw. Basta ko ang life na nga time kay trabaho sa gabi, then tulog sa buntag. Dili jud mi magsapon ani niya kay ang work niya kay sa buntag man. Unya ako kay ting tulog pa na ako na. Pero one day ana nako sa poso kanang sa tubig ba. Naligo kog mga 6 PM ana kay 8 PM man ako ang duty. So naligo ko. Unya mao po'y pag-abot niya. Amo ang puso di ay kay tunga-tunga sa muang balay og silahang balay. So pag mulabay siya, makita ra niya kinsay tawo sa puso. Nagmaayong gabi sir lang pod ko niya. Nagser-ser na ko niya sukat atong nahimo na siyang pulis. Og sungog-sungog na pod kay dili siya ganahan nga tawgon ako siya sir. Labaw nagnaara siya sa moang silingan rami. Ako siyang giingnan. Nga mayong gabi sir. Sayo maligitan naka-out karon.
Nitubag po na si Al nga kapoy daw kunog OT permi. Ug dili lagi siya gusto nga tawagon ako siya sir. Nikatawa pa yun na siya. Niingon na lang po na si Al nga musulod na daw kuno siya ug lami na kuno magpahulay. Unya mangita pa kuno siya ka bebe time. Ako pa siyang giingnan. Unsa bay mangita? Nga daghan man nga gagukod nimo. Itubag pod si Al nga may nang ako'y mangita kaysa naay magukod sa kuha. Luod kayo. Nitubag pod ko nga kachusi ba sa tabaghak. Murag lami. Ug ni smirk na siya niingon nga nakatilaw day ka. Nitubag pod ko nga yaks kaluod nimo. Ani nga time kay wala jud ko'y feelings sa yaha. Wala jud ko na ibog sa yaha. Kay dili jud nako bet ang silingan. Sa motong ni sulod na si Al silang balay, ako kay kapadayon lag kaligo. Taud-taud ana kay sugod na sa kuan duty. Gatubang nako sa kuang computer. Ug sa dihang nag-chat man na si Al. Ni-reply pod ko ang nagniingon nga, unsa man, kasamok ba? Denungutan na si Al kung pila ko ng edad sa akong anak. Ako siyang giingnan nga 2 years old na. Nga naman. Unya na-reply man hinon na si Al nga suduha na kakatuig pod nga wala nakaadtog langit. Nitubag pod ko nga, unsa ko, patay? Kay moadtog langit? Nitubag pod si Al nga, mura mag-inosente, pa-blind-blind pa. Nitubag pod ko nga, kaluod ni mo eh. Ngano day og wala pa kaadtog langit. Unsay labot nimo? Nitubag po na si Al nga adto tag langit. Pero wala na ko ni-reply ana kay buing jud tawhana. Mura magnahangal. Pag milabay na pud ang pila ka adlaw ana, wala na mi nagkita pa na niya. Wala na mi nagsapon. Og wala na mo po na siya ni chat. Pero one day ana, nag-checkpoint sila. So okay naman ko yung lisensya kay 19 naman ko ani nga time. Gakuha na kog lisensya kay aron walay hasol. So ga-drive kog motor ani kay nakoy adtuon sa Pikas lungsod. Nanako sa checkpoint ani. Nya iyang kauban ang gaistorya nako. While siya kay galingkod-lingkod dara while go phone. Sa motong gipangitaan ako sa mga papel sa motor o lisensya. Unya ako kay confident kayo ko. Pero pag abri na ako sa U-Box, wala man hinuon ako ang lisensya. Impas yun eh. May gani gitawag sa pulis iyang kauban. Unya si Al ni Puli. Di kampante nako. Sa kung nahuna, mahangyo rani kay silingan ra. Ingon din si Al nga, asa mang papel og lisensya ani. Dali kay astang inita. Nitubag pud ko nga, atot ya. Nabili na ko ang lisensya. Pangyo ako bi. Nitubag po na si Al nga, unsaya, sir ko karon. Unya ako ani kay murag kahilakon ako kay naguol ko kay basin makarga gyud ni ako ang motor. Taud-taud ana niingon si Al nga pahangyoon ti ka pero reply ko niya sa chat. Bantay ka lang. Og dali pud kay ko nakatubag ana og niingon ko nga lagi mura man tag dili silingan. Og niingon din na si Al nga sige na lakaw na gasaba-saba lang ka. So motong nagpasalamat ko og larga na dayon. Sa motong paggagabian na, ni chat na gyud na si Al. Unya si mama pa nang unang nakakita kay naligo pa man ko. Naray ni pop up nga profile nga nag-message. Ningon na si mama nga, naay nag-chat o. Itubag rapod ko nga, sagdi lang na ma. Unya si Al, naman di ay silahang garahian. Mapaguroy pagawas niya. Ingon pa na si Al nga, kadaghan jud og ka-chatmate aning Trisyang te. Itubag pod si mama nga, ambot ning bayhana.
Ug mailad ra ba kay maghilak-hilak dayon. Ningon pud ko ana nga, Mama uy, basig kauban ra nako to or sa GC ba. Niingon ra nagbahala si Mama dayon ni sulod dayon. Unya si Al, niingon siya nga, ako to'y gatchat oy. Abi na ko nagtrabaho na ka, mong gatchat ko. Nangutan na pud ko ana kung unsay gichat niya. Ni-smile ra po na siya ug niingon nga, wala ra gud. Basta to ang sabot ha. Nitubag pud ko nga, hambot nimo. Pilingon kay ka. Wala na rin ko nitingog ana og nagdali-dali na dayon ko kahuman og kaliko. Taod-taod pud ana kay ni duty nako. Nag-atubang na sad ko og computer. Unya ni chat nagbalik si Al kay wala man ako na siya reply siyang chat kaginiha. Siyang giingnan, unsa man? Sa baa. Ni-reply po na si Al og niingon nga, ato tag langit ba? Reply pod ko niya nga, buing na ka? Wa kay lingaw? Bahala ka. Reply pod si Al nga, laag ta next week. Off man ako ini ka Sunday. Nitubag pod ko ana nga dili ko kay kasab-an kong mama. Ningon po na si Al nga, sa Lunes na lang, sumangil kag kuhag module. Nag-school na di kog balik ani. Kay module raman to. Gitiwas na ako ang grade 10. So motong niingon na lang pod ko nga, itry na ako. Dahil nangutan ako niya kung asa may padulong. Nitubag na po na si Al nga, rides or padagat? Nitubag pod ko nga, padagat ra to eh. Lain kay mag-rides. Nitubag pod si Al nga, sige. Sa Monday ha. Og ako po nangginan si Al nga dili magsaba ni Mama og apil pod sa mama niya kay ma-issue unya mi. Ato nga time para sa kuha kay friendly laag lansod. Kay wala ko na feel nga something nga strange sa iya ato. Sa matong pagkalunes ana, alas 12 na to. Nananghin ako Mama. Anak ko nga moadto sa kog eskwelahan kay naa ako'y kwaon. Okay raman pod saya ha. Anak pod ko nga basin madugayan ko kay mohapit pa kog pang grocery. Ni okay raman pod na si Mama. Unya si Al kay nagchat na nga dito lang daw siya sa unahan magpaabot para walay makakita sa mua. Ug niingon pa din na si Al pagita sa kuha nga chicks man kayo. Makasulod din nag-eskwelahan kung nag-crop top. Nitubag pod ko nga, sa eskwelahan day ta padulong. Nitubag po si Al, dili man pod. Sa matong ako siyang giingnan, nga magdali na, kay basin makit-an unya mi. Unya abi na ko sa dagat may moadto. Pero, nilahos man hinuon may syudad. Ningon ra po na si Al nga, mag-una lang ko na may grocery kay unya pa man po daw kuno ang sunset. So matong nag-okay na lang pud ko. Nangutana din na siya kung nagkaon na ba daw ko. Itubag pud ko nga, humanaya eh. Itubag pud si Al nga, ako kay wala pa. Itubag pud ko nga, huwag man libre ka kay mukaon ra pud ko. Itubag pud si Al nga, buing pud. Lisod sad kung ako ray magkaon-kaon. Nikatawa ra pud ko ana og daghan pa kay may giistoryahan ana. Nakalimot na gani ko sa uban. Nangadto na din mi ana sa usa ka fast food kay mukaon lagi siya. Unya si Al, kay daghan man hinuon kay nagi-order. So ang ending, ki-take out namo. After na mukaon, nilahos na dayon mi kay para mag-grocery. Siya pa gani untay mo bayad pero ako siyang giingnan nga ayaw lang. May gani kay ni tuo ra pud siya. Humana mo adto grocery kay nangadto na din mi sa usa ka laaganan. Tsada kay ni nga mag-date diri ba. Naka-plaster na din mi dito. Nagpaabot mi nga mugawas ang sunset. Dinikalit nagtingog si Al ug niingon siya nga, unya, okay na ba ka?
Nalimtan na nimo imong ex nga pilingon. Kini si Al kay suko kayo ni siya adtong nakaburos nako kay igor ali ko giatiman sa ospital dayon gibiyaan. Nitubag pod ko ana nga nge kadugay na adto. Siyempre nalimtan na. Nangutana pa din na si Al kung anong wala pa daw kuno ko naguyab-uyab. Nitubag pod ko nga wala pa sa plano. Busy pa ko sa kuang panginabuhi. Nangutana na si Al nga, pero ready na ka if ever na ay mabot. Itubag pod ko ana nga, depende, huwag itugot sa Lord. Diningon na si Al nga, maayo unta og ready na ka. Itubag pod ko nga naman niya, nakay ihatag sa kuang nga kauban nimo. Ug maghatag magani ka, kanang tarong pod ha. Dayon nag-smile ko ana. Then ako ang gi-change ang topic og ako na pinungutanan niya kung anong hantod karon kay wala pa siya uyab after sila nagbulag sa iyang ex. Ningon daw po na si Al nga naa ko no siya gitagad. Itubag pod ko ana nga kaswerte bayhana kay gitagad man. Unta iya kay dili nakapasakitan na ana. Itubag pod si Al nga sure na ko niya siyang promise. Nitubag rapod ko anag maayo. Huwag daghan pa ming giistoryahan ana ni Al. Hantod mga 6:30 na siguro to kay naghagad na ko niya nga manguli na may. Ningon pa na si Al nga manihapon sa daw may before may manguli. Pero miingon ko nga dili na lang. Pero niingon na si Al nga kung naami malabyan nga kananan, mangaon mi. Sa motong ni okay ra ko. Ug naayod mi nalabyan ana nga fast food. Sa motong nangaon mi. Unya paguman ana nanguli dayon. Unya kini si Al kay di mo siya musugot niya ako yung moasawat sa mga gigrocery nako. Naingon pa na siya nga ihatod lagi ko niya. Ingnon lang daw namo nga nagkita mi didto sa mall. Sa motong ni okay nako ko siyang giingnan nga bahala siya. Siya na'y bahalag pangitag alibay para dili mi ma-issue ane. Sa batong gihatod ko niya, siya yo'y gadala sa ko ang mga gipang grocery. Nagpasalamat ra ko niya dahil lakaw na siya. May gani wala na'y daghang pangutana silang mama. Dan pagkataod-taod ana, kay ni chat na pod siya. Ingon siya nga, punta puhon kay ready na ka. Nitabagpod ko nga, nanapod ka anang langit-langit nimo. Pero ni-reply na si Al nga, dili oy, simuhang love life ba? Itubagpod ko nga, anak ba? Tarungan na diha. Niingon ra po na siya nga matulog na siya, ug nagbay na dayon, ug nagpasalamat pod ko niya. So good ato kay consistent na amo ang chat-chat ni Al. Labaw na pagagabi kay duty man ko ana. Until birthday sa ko ang magulang na laki. Niadto siya, unya gatagay sila. Unya ko ana, nalang sa kwarto kay duty pa man ko. Unya nagchat na si Al nga panaugon sa daw ko. Pero ako siyang giingnan nga dili pwede kay lagi duty pa ko. Ningon ra po na siya nga okay. Ako'y musaka dira. Nitubagpod ko nga, og makasaka ka. Ningon man na si Al nga, mananghid ko na siya ni Papa ug sa ko ang kuya. Pero ako ra po siyang giingnan nga ambot niya. Pero taod-taod jud ana, kay naa manay nanuktok. Unya, napaman ko'y katawag ana. Gimute na ko na kadyot ug niingon ra pod ko nga, sulod lang kay nag-take pa kog tawag. Abi man ako si mama lang or akong ate or manghod na ako. Pero pag abri sa portahan kay ni siga gina ako ang mata. Pero gimanage na ko akong reaction kay napabi ako'y katawag. Ug paghuman sa tawag ana, nakapangutana jud dayon ko nga naalagi ka.
Nitubag pud si Al nga anak gani ko nga mosaka ko. Sa matunungutan ako niya kung unsay tuyo niya. Pero wala man na siya nitingog ug ni duol man na siya sa kuha. Nagkaay-to-ay lang mi ana og nikalit na siya kiss sa kuhang forehead.